na po so guys. Cherries! As in, bibo kayo guys kay today is our Laba community run. For Friday man dyan na siya guys, diba? And grabe ka kusog sa ulan since yesterday. So syempre ang mga runners ready na, excited na. And then until in the morning, mga 4 o'clock, wala man siya ulan guys. Ang Laba community run, assembly time ba is 4:30. So mga 4 o'clock di canceled sa pinaka-leader na mo nga cancel dili lang mag-run kay i-check ang weather forecast. It's 100% rain yun sa Butuan City. So actually ako po that time 4 o'clock nag-cancel, nag-toilet lang ko. Karon ang nahitabo nag-ulan man, so naman ko yung friend na kasabot na ako na unsa man mandayon ta niyon ko nga sige ano na lang canceled man, magkuan na lang ta, if ever mag-stop ang rain 5 o'clock mag-walking na lang ta. Karon guys kay nigawas man jud siya na nampoy 2 runners food nga naa na di ay, so nagkita sila, nagsabot sila nga mag-McDo sila sa McDo mag standby while waiting kung stop ang rain. Iya kung tawagan ko niya Ate Jack, yan na may McDo ali na diri nya naghigda naman ko kay wala ko'y plano nga if ever dili mo undang dili ko mulakaw. So karon kay hindi mo siya nga tini undang man di. Sige nanghilis ko niabot ko din mga 5:10 sa kuan McDo lagi. Pag abot na ako nagkape sila, nag french fries. Ay niundang man ang ulan or wala jud ingon nga niundang nagtaligsik. So ningon siya nga ingon sila nga mag-run daw sila og 5 kilometers sila duha atong kaubanan lagi na mo nga nakita ni Andre. So kami duha ni Andre nag-walking lang mi diri sa Gaisano here kani tapat Gaisano man ni diri nga circle. So walking rami naka 3 kilometers pud mi guys na sila nakahuman sila sa ilang 5k. Ako ay nang libre man yung bayot si Andre itong akong kauban permente. Nang libre siya og kuan. Nangaon mi og siopaw. Tinag coffee. Moto. Karon pa mi nakauli. Nagulan gihapon. Naka-tricky mi nga nagulan kay naaman mi sa side sa Gaisano Mall. Namin diha sa kanang walay ulan dili mi mabasa. Libot-libot lang mi while waiting sa akong mga sa among duha ka kaubanan nga nag-run og 5k. Nagpabasa-basa sila. Moto siya. Karon pa uli na mi. Way klaro gihapon guys. Wag gihapon klaro. Nakadagan og kuan 3 kilometers or naka-walking og 3 kilometers pero ang calories pod nga gi-intake karon sobra pa sa gi-walking. Oh my god. Until now nagulan pa gihapon guys. At least gipaningot. Mga tagaw lagi kayo guys. Mga tagaw. Mga tagaw o karsada. Yeah, it's rainy season na dyan. Sa Butuan City. Grabe oy. Nakadagan. Actually sila rin nakadagan. Kami nag-walking pero kuan man siya nga walk aning singalan ani kining magulang ra siya sa manghod ra siya sa run. It's a fast walk. Fast walk. Lagi laay kaayo guys, labi nating ulan. It's laay jud. Ang imo mauna-unaan sige ra kag kaon. My gosh. Not nice. Pero karon pag abot na akong balay, di naman ko mukaon. Okay, busog naman ko nakakaon nagkukuan. 1 siopaw and 1 butchit. So akong himuon ron pag abot sa balay, imo na bugog
ginger tea. And then after ginger tea, wala, unya later magkaon-kaon na lang kung kuan. Mga fruits. Naman ko mansanas dito o singkamas. Mauna lang na akong imuon guys. Yes. Naman kay pagkaon pa sa balay guys. So, after Christmas, naghan kami food, napay lechon, napay cake, napay beef. Yes, may halang-halang. Pero may gumukaon. Pero pag nasa gawas, may God, di makabalibad sa mga manlibre. OMG. Alagot. Hi. Yes. Hindi mabalibaran ng mga friendships. La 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 la. Sanay oras. Uy, 7 o'clock na di ay. Bese na. Kay 7 o'clock na. Ting work na po. Back to work. Grabe ka. Mas pasakay sa panahon guys. Uy, humana ang Pasko. Sunod ani New Year na. Sunod ani 2025 na. OMG. Dungagan na po na itong edad. Madungagan na po ng atong kaidaran. Itong guys, uy. Dugang na po ng atong edad. Basta lagi December guys, rainy season dito is Mindanao. Winter po sa Germany, sa western countries. Bitaw, gusto ba yung mabalik ko Germany guys? Gusto ko mo, wala gito, hindi naman ako si Gerbot nga. Maybe one day, akong ipa-experience of winter. So, but next year, dili pag jud guys, kay mag-Asian tour ako. Dili pa pwede hindi pa po pwede balik sa Germany. Maybe 2026 pohon. Muna yung among sabot. Maybe sa 2026 pa. Kay sa 2025 na naman ko'y itinerary guys. Maglaagnan ko sa pohon, malang Ginoo may lawas. Vietnam, Cambodia, and Thailand. Yes, pohon. Ano ko'y ticket, kompleto na guys. But I am not alone. Wala akong yung cousins na kauban og iyang anak, and then it's a group tour maguni siya guys. Kaya pohon. Magani kay nisugot akong gerbo. Bingon ako nga mabalik ang Germany siya ayaw sa kay pahulay sa tas gastos kay mahal kaayong gastos. Yung ko nga ala naabayay tour sila Marindic next year June, and then siya okay kato na lang ang uban ni. Sugot man dayon. Thank you Lord. Actually guys, nakadala mo Vietnam sa Hanoi. But karon this time Hanoi nga Sapa. This time Ho Chi Minh man ni Mulan, dili man sa Hanoi. Pero nakadala po Ho Chi Minh sa palace sa ilang president, raman mga library sa Ho Chi Minh. Ho Chi Minh Cemetery man daw na. Kaya pero hindi ko nakatour yun nga daghan ka ay sa Ho Chi Minh. So this time mag Ho Chi Minh me. Abot na ko guys, ngit-ngit na. Some orat, so bye bye mama. Chup chup.